power ban grilli public na ba dito? Patay ko ani. Uy, kapitan na. Oy. Hotel, kumusta? Kumusta ka na nga? May galit ka rin. Bawal man yung galit dito. Bakit? At ka din yun, dako sa kasada na ni Garillo. Ano ka na? Kap, sinsya ayo kap. Hindi ka madaan, pasensya. Ay, kay mga anad, mong ha? Magtag kita alam pa yung Alam na kuha ko doon. Kap. Sam, buka kap. Ay, di man ka madagang iyo kap. Di mo siya di ako ang sigarilyo kap. Ginawat na mo po din ako. Kinawat pag yun mo. So sa kalibo na ginumultaan na kay nawat naman ka. So ato kung parang na magkita na. Aw, mo magayon na kap. Di mo ko ipatawag sa barangay. Aw, hinoon. Hapit ang eleksyon. Basta nalimot ka kap. Among kaliwat o sa barangay. Aw, ato lang yung buta sa lain. Huwag mo magayon na. Ahak na. Atom na selain butar noon. Aw, ayaw anatar. Binuha naman to ako agad. Di ay ko daw siguro yo. Bawal ka kap. Aw, kira na basta ikaw dali kita. Bawal kap. Ito na kap. Basta ikaw dali problema na. Ya, ato. Asan ka kap? Ato basta pagtara. Tara. 3 hours later. The next day. Uy, kapitan mo lagi na. Uy, Kap! Asa man ka? Oy, nade ka diha? Nade tao di ay? Nasa Kap! Kap, tayo sa Kap! Oh. Come on. Kap! Asa ka, Kap? Kanang kuan ba nanuri kas mga kabalayan kay amang lista kog mga pangalan kay naay hinabang gikan sa barangay. Padaw nga dito? Oh, mang lista ko nya. Nya, ako de. Imo Oh, ka gian? guna kanang walay tao gud dire mo nya agil saylo lang ko. Ako, tao man ko. Lagi, Ilista ko dyan. Oh, ay agil lista tika. Ay giahak wala man dito gud pig papel abiyaan di ay wala man ko nakadala ay pa. Oh, di pa na ko bulpin recap. Oh, isa mo ko bulpin ha. Sige sige, salamat. Sige. Kap, nya sa Kap! Okay. Kap, dara ka mo, Kap! Masudla pud koy. Dito ba balo magpasulod? Oh, dara, Kap! Be. Unsa ka dito tinod pangalan nimo? Zoro makabugto. Ay, Z, manda ay ka. So, pinakalas ka animalista niya. Una na lang tika ilista kay mang lista sa kudaan dito. Ya, balik ko na tika diri ha. Kay, Kap, basta nalimot ka, Kap. Na kinibinta ng drive. Ako bin mga kaliwat. Nya. aw. Sam, ka di idli ka joke. Eh, ilista tika una diri eh. Zoro makabugto. Z. Sa man mo Z. O. R. O. Makabugto ko Oh, yawa. kana. Mo Bisaya ka na. nimo. Mm. O sige, anak ka sa kong lista kanay number 1. Basta. Ya, palihog. Ningon latanan hang. Ako ibutar ha. Oh, Kita karong- eleksyon. Ah, sige. Problema na, Kap. Basta, Kap. Basta. Ako, ha? Okay. Adto na ko ha. Ano ba tayo pangalan mo diri? Ah, sige, sige, Kap. Basta mo na to, Kap. Oh, sige, basta Sige. ikaw na bahala na ako din ha. Ah, amping, Kap. Ay, Sige, dara dapat, thank you. Kap. Daga, balay-balay na, Kap. Sige, Sige, Kap. salamat. Sige, salamat, Sad. A few moments later. Mas kapitan sakto eh. Asakit. Sira, bayo ta. Kap. Oy, lansa man ka nga gakangkian ka man sige makakupot ana. Muli kap. Kuan ko kap. Kanang mayot ko gabi iba niya. Sira mo ko noon. Mao ni ron. Sige pamayot pa. Nya, Mao gani kap kay time siya nga nag-abot ta. Mga ito ko nimo para tambal ani kong sira kap. mao ni ron. Inyong kalipay, ako ang kaguol. Kay Kap. are mo na ako maghinuo maghasol nganyo ha manang sayop. Kasi nalimot ka atong sa adlaw ka, da istorya ta. Ana bibutar nimo nya. Di ko nimo tabangan. Tubaw kang ay na po na usgad kinyo kap, mauwaw tas nga sige nga madunggan ta. So, sayon ra kay nang problema ha. Tambalin na lang nagkuan kanang duga bitaw sa bayabas kanang udlok sa bayabas ba kay busy kay kon. Daghan magbalay-balay pa kuro panuroy, napakoy daghang kuan. Ha, ikaw na bahala na ha. Ibayabas na lang. Kap. Oh. Basta nalimot ka, sunod buwan ang tingbutar. Ay, naunsa po nila eh. Oh, ya. Pila may kuan ana, pila may
Nabawaan ako lagi kap, tambal sa sira kanang inuklog kap, tag 120 ra bang capsule kap niya, kailangan 5 times a day man. May pila po nakaadlaw po. Tambalan. 1 week ni siya kap. Mapurde po tani mo wala mo kwarta ito dire dala oy. So waday kay mga ipa-option ipaprinda na to diya kap. Wala una nga. Unya na lang balikon na yata ka. Atuon pa siya ang balay. Dili kap. Kap, syaro wala kay sinsiyo, di ha? Wala lagi gyud na wala gid Oh, kamay kay cellphone ni kap. Pwede rin na. Gamiton tanon na ako gamit kanis tanan ay. Kap. Ako wa kap. Nanghangayo rin yung kamara maayo. Kunya, naman kay cellphone ka na lang prinda kasama. Una na ako no, mapildi na po kasunod. Iha pa na Imunita. tinuyuan ko na gud ya. Unya, di, Atuon lagi tikas balay tagana lagi tika. nya, di ka maluoy na ko kap na. Sakit na juga kap, sakit kay pangihi yun. Yatag na ko ng cellphone mo ko kay. Anak to. Ang kamaliwat na mo bitaw, 180 ka mga 18 anyos. 120 ka mga tiguang. Oh, daw na kadaan. Yes, how? Imposible mo ang cellphone mo makuha eh. Mo na to. Tambalan lang nagbayabas ito. Kura ito kwarta diri oh. Total, tinuyuan mo po na ninyo good na. Sige kap. Sige kap. Eh, Sige kap, amping. Ahak. Bogi mada, gulung-gulung sa kapitan da. Iskot ay. mga kalog. Shout out di ay ni Ilaika Alfonso Nico. Salamat kayo sa iyang pag-share no kay Juan Kisiga. I-share niya. Thank you kayo Lord. Salamat sa support. Kayo siya mo share sa ato ang mga videos. Oh. Shout out ko ni Lia Queen Manigo. Salamat kay dol sa support sa among page dol. Og ni kuan po ni Andre Cauba, Mamigo Rob, shout out sa Manila. Amping Davao, mag-ingat ka dyan sa Manila. Shout out po di ko Aquilina Umirez. Shout out. Salamat sa inyong tanan sa pag-support. Shout out ko ni Mylene Cauba kay Kapit Nalunte. Sige. Thank you. Peace. Ano na, kamalay dito na? Shout out kayo kabata.